Oh yeah. Oh yeah. Alam na naman na may video. Come on, come on. Come on, Gayas. Yeah. Ading. Tabatchoy. Tingnan mo, 2 buwan ka pa lang. 2 buwan ka pa lang. Bakit ganyan ka na? Tingnan mo ang braso. Wow, ay, ang braso. Age. Dilipad. Gigil na gigil. Gigil na gigil ang baby. Ay, sis talaga naman. Ay, grabe kapal, oh. Kapal ng taba. Oh. Ang tabatchoy na baby. Ay, aray ko.